Ako rin si Raven Brasilia, 44 anyos. O sa akong pag-uma, gikan pa sa paggamay pa nako, gikan sa pagkabata nako antod nga karon nga ng edad sa akong pangidaron, nag-uma lang gyapon. Unsay mga problema nga gaka-encounter ninyo sa inyong field po? Una, ang financing. Then, sa mga produkto nga kuan, kung naman kayo mga produkto, pagpahaul kay kahulon pa magkabayo before sa sakay sa sakinan. Ano makonsider to ninyo nga problem po? Tungod sa kung naman gani income, ang pagpalusot sa kuan sa among produkto kay isud man hulunon man siya og kabayo. Labi na karon nga panahon nga wala na kay tay masugo kay ang mga tao karon minus na tag masulan. Apekto atong mga problema sa inyo ha? Nadako jud epekto kay ang pagpagawa sa mao tong ginaingon ako nga ang pagpagawa sa kuan sa saging among produkto lisod, labi na magsigulan ulan, wala kay maghaul kay lisod ang dalan. Din imbis gamiton na nimo ang imong abot, di magkadili tungod sa pagpagawas. Giunsa ninyo pagsulbad tong mga problema? Una mong gibuhat nga kuan gitabangan na mo sa katong mga kauban ako nga farmers dito sa area, gitabangan na mo among dalan nga gipahinahan na mo among batag tulay para nga madali ang pagpagawa sa produkto. After ninyo na-experience tong mga problema, unsa nga mga lesson pod ang inyohang natun-an? Kuan sa akong pag-uma, dili day sayon kung mangita ta og pangwarta, labi na sa panginabuhi sa pamilya. Pero kaloy sa Ginoo nasulbad gid siya sa among pagpaningkamot.